Ano kung mo-appear na sila Madriaga as witnesses diya mga igalo or as witness diya sa impeachment complaint? Basin, dakong posibilidad, no? Trillanes, dakong posibilidad mga kaigsunan. Alas 8:32, paminahon sa nato ni. Tanaw ninyo, naon sa man nalimot o namakak? Kamo kuno be? XFM Katropa. Your Honor. I have no question, Your Honor. Yes, Your Honor, but I just want to enter a continuing objection to the use of mini trial. It was never a mini trial. It is a clarificatory hearing. Your Honor, just a short rejoinder. Isn't You it, may proceed, counsel. with all due respect, isn't it Representative Luistro who termed such proceeding as mini trial? We just want to inquire of Representative Luistro. May I respond, Your Honor? The lead president. Dahil lang. Oh, ingon siya nga, ingon si Luis Tro nga, pwede ba, Your Honor, comment lang, nga dili na si gamito ng word nga mini trial. Tubag po karon si Attorney Binluan nga, court rejoinder, Your Honor, dili ba, ikaw man ang kuan na prosecutor, ikaw man ang sige mention ana. In fact, you mentioned that term. No. Ikaw nagmugna na nga term no? Mini trial. Pwede ba ko moingon may gala nga, uy mo ko nagingon nga mag-agwanta ta. Pwede ba ko moingon may gala nga, mo ko nagingon nga agwanta party list. Nga sa kadaghang video may gala nato diri sa atong live nga nakuhaan ko mga higala nga si ko ingon mag-agwanta party list ta. Pwede ba ko moingon ana? No. No, dili pwede. Karon mga panahon na, you should be careful in whatever you say, mga igala, labi nagka-video kay pag mabalikan na. No, mabalikan na mga kaigsunan, i-post na, ipit ka diha. Oh. Pati ipita nimo. Oh, karon mga kaigsunan. Masubay man na si padayon na gab. Prosecutor may respond thereafter. We shall continue. Yes, what is your response, counsel? The prosecution has been very consistent that what we did in the Committee on Justice of the House of Representatives is never a mini trial. Never gayod. Dili gyud kuno kadto mga higala mini trial. Next. Mangyayari. Yeah, so The same Jervil Luistro. The same person. Lahi lang adlaw. Lang may galang nga buwan, lahi nga komitiba, kining isa committee, katong isa impeachment hearing na mga kaigsunan. The same Luistro, mga katropa. Go! be a mini trial. Mangyayari. Yeah, so this will be a mini trial. Unsa ko na? Should I Unsa daw gap? Balik ka say daw. no? Because the full be a mini trial. Mangyayari. Yeah, so this will be a mini trial. So naon Should sa I man say siya? no? Na makaksyaw, nakalimot lang. Sige daw, balik-balikon na to, balik-balikon na to ang mini trial. Because- Mm. Be a mini trial. Mangyayari. Yeah, so this will be a mini trial. Kayo po Should I yan, say ma'am. no? Because the full-blown trial will happen in the Senate. There's no such thing as full-blown and mini trial. Kay balo mo ano, oy? Nabada nga na sa impeachment. Wala. Kaya kung subayo ni mo ang impeachment, sigihan naman nag-ikuan sa una. Sigihan naman nag-explikar. Di na pwede tawag og mini trial. Oh. Pwede tawag og mini trial. Hearing. No, clarificatory hearing. Pwede. No? Session. O sabi, tawag ninyo, ana. Adong sa committee hearing, but not a trial. Pero, yan ang gihimo niya. Mo na ginaingon lagi nga sila ramang goy nagligwat-ligwat silang kaugalingong mga statement karon. No, nagkakuan ba? Kumbaga their words against their own. Nya karon sa may tuuhan sa tao diha. Mahimo jud kang inconsistent diha. Tung niaging panahon gasulti ka ani karon panahon muuna sad ni imong gisulti. Pura gud ka na silang Erwin No, sa una mga higala, grabe halos makatilap na sa lubot ni Duterte na sila. Karon mga panahon na mga higala, ari na po ni tilap sa lubot ni Marcos mga igsoon. Unsa may tawag nimo na mga politiko nga mutilap og lubot mga higala sa mga dagkong politiko? Ay! Di ba boy tilap ng mga ingana? Klaro man na, wala man ay mga murabagwa ginay mga identity, personal identity na ingana nga mga politiko, murag mga langaw lang ba? Kung asa mga igalang humot, tala dito taphon. Kung asa yung bag-o, asa yung kusog, dito uban. No?
Ang ilang may gala, survival sa ilang karir. Ngano man, naamang ko ilang panginabuhi sa politika. No? Imaginon ko nimo mga igala, kanang pamilyahan na sila. Gikan mga igala siguro sa kuantanan man sila, naghurot naman na sila, asawa, anak, pag umangkon, naanam na sila sa politika. No? Ang kato naman lang mga igsoon, may galang wa, kaya man to kadaog po tong isa. Kaya nadaog to bagka senador, may gala tong isa, tulogin sila diya sa senador ron kapapadlo. Tulogin sila, di ba? Bilis sumabog di mo laban mga igalang usa. Sumabog di mo kuyog mga igalang usa. Sa karon pwede mga kuan. Gamito niya mga igala ang oportunidad aron nga musikat. Katropang Arnel Cortez. Diba? So unsay tan-aw nimo sa tawo may igala nga mao niyang gisulti kaniadto, mo sad niyang gisulti karon niya makita matandi sa usa ka bidyuhan may igala. No usa ra ka personalidad. Unsay tan-aw nimo ana nga tawo? Bakakon o limtanon? Raimundo. The issue of mini trial word is nonsense. Para sa imo. Para sa imo. Huwag mo ingon karon mga igala ang mga supporter ni Sara nga ang inyo pong pagpangita atong video nga 2011 pa nonsense pud na. Kay kung ang ilang basihan nga i-establish daw nato nga capable of violence si Sara katong nanumbag. Unyang i-establish mo daw nga capable of lying si Luistro. Unya ka na nga video among gamiton nga niingon siya never minikuan ha niingon nga mini trial ni. Unya kay niingon di ay. So ma-establish po namo nga bakakon siya. Ana Raimundo. Ana kay nonsense man daw ng word nga mini trial. Okay, granting. Pero nga mong gina-establish diri nga bakakon imong abogado. Na pagkabakako ni mga abogado nga naman mo nagisulti niya sa una mo nas mo nagisulti niya ron. Na kay mapakita video ana niya. Sige daw, balik ka daw para maklaro. Katong pinakasugod. Diba kay the same logic inyong gi-apply kang Sara. Talaga bang capable siya for violence? Oo, kasi nung 2011 may sinuntok siyang sheriff. Tiyaw mo na. Giyon sa nila may gala paghimong bugo ang Pinoy. Ako during high school mga igala, no? Ako during high school mga kaigsunan, makita po kong sumbagay. Everyone is capable of violence, by the way. Walay tao mga igala nga dili capable of violence. Tama ini nyo na. No, ayaw gud mo tuo nga buutan kaayo di makabuak og plato. Dili na tinuod. Dili na tinuod mga katropa. Tanan ta capable of violence. So walay video nga no? Walay video nga maka-justify nga kani gyud nga tao ni capable of violence. Kay tanan ta may gala capable of violence mo baos magay nang binugha may gala. Ang mangutan naman ko diri unsay konteksto ngano may gala nga nag-lead sa tao into makasultig ing ani, ginakuan gyud na siya, ginagamit gyud na siya. Tulpo and Duterte are the same political dynasty. Ayaw na ta Raimundo, dapig yung kani Tulpo. Ayaw nag-ilaglag si Tulpo, labanin na kay kauban mo ana. Amang sao ninyo na pariyara mo ana. Mga bendalo gusto ba ninyo kompromiso la pagkuyog mo. Kani. So kamo tingog mo diya unsa man ni si Luistro, bakakon o limtanon. Kay matod ba ni Raimundo Ribucas nonsense man na ng mini trial, okay? So himo na tong nonsense nung pagpanumbag. Pangkuhaon na tong konteksto, ngano nakasumbag si Sara adto? Unsay relasyon niya sa giingon nilang pagpapatay o pagsugo o pagkontrata karong mga panahon na o katong 2023 na itabo mga gala 24 day sorry unsay kalambigitan niya dabe nga katong 2011 may gala panghitabo usa to ka separate mga igala nga panghitabo and has no connection ang ila lang gikuan is the attitude no mga katropa the character nga pwede posible may gala nga maka-cause siya og violence ngadto sa tao. Everybody can. Nananta may gala, no? Kaya mga kahilom-hilom diya may gala, lagbikla na. No? Kaya basig tamparuson ka diretso tanan ta may gala pwede maka-cause may gala og violence. Capable of causing violence. No? Tanan ta mga kaigsunan pero samtang wani mo na buhata mga igala dili ka violente nga tao. Samtang wani mo na himo ang mga igala dili na krimen. Samtang naana may gala sa imong hunahuna. Hindi yan totoo. Di ba may kanta man may gala? Ang takot ay nasa isip lamang. Diri.
Una-una rin na. So, bisa ko sa kagilingig na imong giisip-isip nga krimen mga higala. So, gamito na to, the same. Oh. Nga argumento. Oh. Sa to ba di ay si Luis Tro, bakakon siya. Nasa pagkabakakon yun. Nga naman, mo ni gisulti niya sa una, mo sa niya gisulti karon. The same nga butang, managlahi iyang statement. Masa man siya? Sige ko no. Raimundo. Balik ka gab, palihog ko. A virtue. Your Honor. I have no question, Your Honor. Yes, Your Honor, but I just want to enter a continuing objection to the use of mini trial. It was never a mini trial, it is a clarificatory hearing. Your Honor, just a short rejoinder. Isn't You it may proceed, counsel. with all due respect, isn't it Representative Luistro who termed such proceeding as mini trial? Ikaw may I just naghimo want na to nga term. inquire of Representative Luistro. May I respond, Your Honor? The lead prosecutor may respond. Thereafter, we shall continue. Yes, what is your response, counsel? The prosecution has been very consistent that what we did in the Committee on Justice of the House of Representatives is never Op. a mini Pagmayon kang never bay. There is no chance nga nahitabo. Wa gyud na mahitabo, never man. No, kung sa Espanyol pa nunca. Nunca. Wa gayud. Na may wala butangan pag yun o gayud, no? Oh, murag si Doc CJ ba gayud, no? Kuan gyud siya ba, no? Dutan gyud nimo, no? Wala gyud. Wala, pwede mo kayo wala. Pero pag imo nang butangag emphasis, mga higala, butangan na nimo na, wala gyud intawon. Butangan ba gyud nimo intawon? Never gyud daw. Tanaw na to ni, kung never ba gyud. Oh, sige daw be. mini trial. Mangyayari. Yeah, so this will be a mini trial. Mangyayari. Yeah, so this will be a mini trial. Nya kinsa man nagkalag? Should I say, no? Because the full-blown trial will happen in the Senate. Nya kinsa man nakalag na? Never man kaha na. Gi-consider nga mini trial. Ano sino yan? So kana palang daan makaduda sa inyong kredibilidad. So kana palang daan nga butang Raimundo, pananglitan ka mo diha mga kuan ba mga BBM loyalista paminaw mo. So kung kana palang daan nga sa kana palang nga butang mga higala, no? Bakakon ang inyong abogado. Bisan pag mudaog mo, wa mo'y makumbinsi nga gikan sa mga supporter ni Digong ano man. Nagtuo man gyud ni sila mga higala nga bakakon gyud mo from the very start. Kung sa kasal pa ni Baigala, void ab initio. Di ba? Saan man nato ni pagtuo karon kung sa kana palang daan may gala gagmay ang butang raman o gagmay raman nagatropang Arnel, but it speaks about the attitude. No? Mayon ka ni kag never, wag yun. Nya naaman lagi.